Atong bawion. Let's try to laugh. Ladies and gentlemen, tabangi ko sa pag-welcome. Dos Compañeros. Okay, thank you. Stop. Okay ka na, maayong hapon sa tanan dinhi sa Seaside SM. Karon ay mo kabalaka, ilang mo kahibong nga akong partner si Bobby, nasipyat siya pag sabot namo. Ang among sabot SM Seaside. Yan, niadto man siya, niambak sa dagat kay SM Suicide. Kung ano siya dito. Ngupak. Pero sa kingon na ko sa unahan, no? Ang kinabuhi sa musician, sa mga maglilingaw, dili lalim. Makita na ko diri ganina, dali-dali akong trapos kong luha. Kay ngano, ang akong papa mao si nahitabo. Mga profesional, dahil mga profesional nga naghimo nag entertainer na lang. Mao na ang akong gingon sa inyo na kamo mga profesional mo, gahini taon ang inyong nindot nga trabaho nga mo ingon mo nga kining trabaho mo enjoy ko sa akong pamilya, mag-hire mo og entertainer kay ang mga entertainer baya bisag engineer wa gyud manarbaho as engineer kay mahimo mahupag og kompetensya. Malipay mo nga kami na entertainer. Ako na ipaila akong pares. Akong partner nga si Bobby, since 1987 may tuwa pa man wa yun, ang oras naman namo mao na nga ang akong gi-partner ron ang akong junior sa Dos Compañeros Junior. Siya ang, di ba? Paul Jan. Sa una dong, sultihan di ka, sa bata-bata pa ko, inani sa mulibog naon. Para mahibaw sila nga, kamao ka, ikaw na sa iduyog. Kaya ako rin, mo kanta no sunod. Ano lang sa? Kaya ako pasabot ninyo, kini mga kanta komedya, pasayloang mo lagbas lang sa dila, kay gimugna lang kini, aron mga tawag itang kabos ug timawa. Kay komedya, kanang pakatawa lang, just for fun. Sa in English pa, Lami na. Just, ha? Just for fun. Sila mi. Just for fun. Just for fun. Lami mas waon. Double meaning kita mo na hugaw ha. Pares ka tas bibat bibs. Ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, anong sarap. Di ba? Kung sinuton laki na kuno. Yeah. Labi namin ang laki-laki. Di ba ha? Dako kay ang kapal-kapal. Labo. Labo. Niya mingon pa gud. Bubuka ang bulaklak, papasok ang rayna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Diba? Kung hugaw niya pag na mabastos. Kining ato, sa gigaw na nako, papakatawa lang. Alright. Double meaning, di ta mo naghugaw. May sample. Sample. Oh, sige. Unsa man itong katahon? Pasahe bisag unsa. Dracula. Dracula. Dracula? Dracula. Larga? Ano Dracula nga pareha na mugnaong. Kaya di ta mahadlok. Sige. Larga? Okay. Wow, wow. Wala kayong wow, wala kayong wow, wala kayong wow. Appear. Oh. Kung Dracula ka, pahawa. Kung tao ka mapakita. Buwa nga rin to, pagkakining among kanta. One day, Sa kaadlaw. I saw Nakita ko. Dirilong kataas sa kuyaw sa bitin nga mitoy. I shoot, Ipusil ko. I cook, Giloto ko. I taste, Kitilawan ko. Very high. Kahi kaayo. Nagset, meow meow. Nilugset, wawawawaw. Nag-ilog sa bukog, ang iringog ang muldo. Nagset, Meow meow. Nilugset, wawawawaw. Matod sa iring sa bulldog, lamang ka sa bukog, apa makabusog. Paul! Apa makabusog. Kailangan ni Bolo. Mapalahita. Saman? Tanaw na ko para mahibaw sila nga kamao jud ka, junior jud ka nako. Amay ni ako'y mo diktar, kanta ka. Kanta ko. Oh, Asa may kantahan ko? Kantahan ni kining may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mao Chito. Taas mo kina. Kayang ka nimo. Kayahon! Kayahon nimo. Oh! Gikan sa SM City hangtod ni sa SM Seaside. Alright. Kaya. Kaya. Okay, may nga lang, mahuman lang ning kantaha, og di nako, kaginhawa. Ginawa ko. Diskuido ka. Kasi una, Oh, may lagong nga mitungtong sa ilong ni Mao Chito. Larga? Larga. Di! May lagong nga mituntong sa ilong ni Monchitong. May lagong nga mituntong sa ilong ni Monchitong. May Melakong, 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 melakong nga matungtong sa ilon ni Monchito. Kasayon. Sayon bitaw. Naa bay lain? Come on. Okay ni. May manok nga nanuha. Sumpay. Sumpay. Namanok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. Mamanok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. Mamanok, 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 mamanok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. So very simple. Simple bitaw. Kini, kantahan ni. One. Sumpay. May iro nga namaa. Sumpay. O sumpay. Mayroon nga namaak sa manok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. Mayroon nga namaak sa manok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. Mayroon, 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 mayroon nga namaak sa manok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. So simple again. Pamagiro. Hindi apa. Sapa? Kini, may baboy nga mihabhab. Sumpay? O baboy habhab ha? Sumpay. Nababoy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. Nababoy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. Mababoy, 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 mababoy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok ka nanuhak sa lagong mamitutong sa ilong ni Monchitong. Unsa pa? Siga lagi ilong. Ya, kaya ba? Eh, kaya. Kini, sumpay ba ni? May baktin nga miibig. Muibig mo rin na baktin. Eh, di ba? Sumpay. O, sumpay. May baktin nga miibig. May bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilong ni Monchitong. May bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilong ni Monchitong. May bakti, may bakti, may bakti, may bakti, may bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilong ni Monchitong. Sumpay ba? Kaya haman ni, ha? Gina, ini lain. Oh, basta ni. May kwaknit na namahit. Ha? Kwaknit namahit. Kaya? Oh, sige, kaya ha. Mawakti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilo ni Monchitong. Mawakti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilo ni Monchitong. Mawaknit, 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 mawakti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilo ni Monchitong. Kaya pa ba nimo? Ya, kaya pa nimo? Sumpay ba? Sumpay ha? Kini, gipusil sa pulis. Ah, kwaknit, gipusil sa pulis. Sumpay. Sumpay! Oh! Ipusil sa polis, humagti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilon mong chitong. Ipusil sa polis, humagti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilon mong chitong. Ipusil, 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 ipusil sa polis, humagti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mituntong sa ilon mong chitong. Ah, layo na kay kanakoy. Kung ako'y mukanta na, di ko kutasan. Ano man? May pasbabi mo, taas kay utong. No, tungod sa way kutas-kutas, tupas sa galit. Hoy, Naman. napailain. Naman. Nalipay si Boss Gitoy. Boss. Oh, Gitoy. Ha? Si Boss Gitoy. Nalipay ha? Boss Gitoy. Boss Gitoy. Go, Gitoy. Ang ato. Oh, kaya. Oh, sige, sumpay. Nalipay si Boss Gitoy kay gipusil sa pulis, humagti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mitungtong sa ilo na Monchitoy. Nalipay si Boss Gitoy kay gipusil sa pulis, humagti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mitungtong sa ilo na Monchitoy. Nalipay, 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 nalipay si Boss Gitoy kay gipusil sa pulis, humagti ka na mahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabag sa iro nga namaak sa manok nga nanuhak sa lago nga mitungtong sa ilo na Monchitoy. Sumpay ba? Ha? Sumpay ba? Ay, di na ko'y kapoy. Ha? Di na ko kay kapoy. Di na ko kakapoy ka nilipas kasi ito ay nagkipusil sa polis, humagti ka na. Ingon ko na kay kapoy. Bitaw may gana, daghang makita mga entertainer. Naa koy ako mga idol yun, si Max Urban. Nasa ko'y mga batos ang Chris Ido at ang ninyo. Daghang salamat o maayong gabii katanan. Mabuhay ang Cebuanong Musikero! Palakpakan for Dos Compañeros!